Nga anang tulo oh. Ako yung tawagon bikin ako di silang majikan. Ako rin nga. Nangatawa pang tulo oh. Claire! Maria! Betty! Maria mo dre kay na ako'y malupitang tanghaga sa inyo ha. Oh, nana na po niyang burit ni Dodong Pawik. So, magdali matuto siya. Lingkod mo dre para mahibalaan niyo ako ang tanghaga. Tanghaga. Unsa man na Dodong Pawik? Sugdi na. Ikaw. Excited kay mo ha. Namo na yung notebook. Alo nga, ni estudyante man ta. Pagkuha og notebook ug ballpen kay sugdan na nato ang ato ang tanghaga. Hindi ko ay manungay. Maria, Gali ka excited ba kami ba? Sige, bantay bitaw ha, tanghaga bitaw. Ni notebook ug ballpen. Nya, unsaan man Dodong Pawik? Paminaw mo ha. Kining notebook sulatan ninyo bisag unsa. Mo talikod man ko. Pagkahuman ninyo og sulat inyong kumot-kumuton anak. Pagkahuman ibutang ninyo sa tunga sa notebook. Ay akong tag-anon og unsay nakasulat ani diari. Sigurado ka Dodong Pawik, matag-an nimo. Nya pwede man ka bisag unsay ibutang namo, bisag taas tayo. Bisag unsay isulat ninyo. Pagsulat ninyo anay magtalikod man ko nya pagkahuman inyong kumuton no, kabalo sabot na mo. Pagkahuman akong tag-anon kay mo ni gitawag og magic. Be, ambi daw be. Dali, talikod na dito. Bantay bitaw ha. Sige, tag-ano nimo talikod jud. Wa sila kabalo na nakudaan gi kumot-kumot na papel. Pagkahuman ako man tong ilisdan tong kuan. Nasa tunga pinaana-ana ra mo ko niya. Butan ako diri. Pagkahuman gunitan to na po nas tunga. Pinasimot-simot na ko dayon. Kabaho. Wa sila kabalo na ako nang ilisan. unsa to isulat ani? Ikaw na bahala di Maria kung sa'yo mo isulat. Kanang taas kay Maria kanang matagnaan ha. Gani ka na nindot ba? Sige. Ay kani. Si Dodong Pawik daghagbaka kabaw ug kanding hapit-hapit na silagnaong. Ay kambal niya. Isulat na dira. Lena, dugaya na diha oy. Karon. Lena dai ha. Oh, dara Dodong Pawik, okay na. Mao na na. Oh, mao na ni. Kung gunitan be. Oh, ayaw mo guliti. Usa. Ako mo na siyang murimuriman. Oh, sige ha. Wait ka sayaw, wait ka say. So, na nimo. Ito daw eh. Kabaho. Wala ka na dayon. Wah, Oh, ibutan ko. daw, di mo gani. Daw be. Maria bakit na? Tigman. Bawal na mga tukliya. Ibalik kas ko nga. Oh, dara. Bantayin ko niyo ha, bantayin ha, Oh, bantayin. bantayan ha, bantayan. Oh, bantayin yun. Iya. Ipihi ko og 15 seconds. Ibalik ko. Ang tag-anon. Sige. Sige. Saong daw ninyo pagtagaan. Ano? Wah, sila kabantay na akong giilisan. Nara, akong basahon ba? Sinawik sa daghan og kabaw, baka og kanding. Hapit-hapit na sila. Ngaw. Ako nang ibalik di. Karot kay kabalon ako. Ila dun sila ron. Ah, grabe paspasa po ninyo mo ihap. Oy! Ano mang pa 15 seconds ra. Gani no. Oh, sige Unita na. na po na ako ha. Oh. Sige. Labay pa John. Baho tayo. Baho na na. Ah. Unti ko atek man si Akong Dodong taganon Pawik tag-an na. Akong taganon. Daw, kung matanggaan kataas ato. Ang Posible. nakasulat. Posible jud kayo Dodong Pawik. Dudong pawis, daghan, baka, kabaw, ug kanding. Hapit-hapit sila ugnaw. Maria, mauna yung isulat. Dobe. Tanawa daw. Ay, Oh! Muujo di ay! Sige daw, basaha. yawang Dodong Pawik soy. Si Dodong Pawik, tagan ng kabaw, baka, o kanding, hapit-hapit na silag naong. Very easy. Bisa kung sa isulat. Hala, kuyawang Dodong Pawik soy taas gani kaayo to. Gani no, Maria, tagpanan man. Pero ba si Chambara to? Sige, dali ko Dodong Pawik, kay si Biti na pod. Sige, sige. Sige, mo talikod ko.
mo sa sekreto ba? Ako ang ikambing-kambing. Usa ko ibutang ani, tudloy ko ninyo be. Sige, ang ibutang diha si Lucio Dudong Pawex kay Absinot sa kay Bunot. Sige, sulat. Ah, grabe ka dugay, ana. Oy, play na. Okay na. Ah, sige. Sige daw Dudong Pawex be, kung matag-anan ba ninimo? Ako din niya matag-anan. Chambara to ka ganina. O, sige daw, be. Nita na po na ko. O, sige. Punite. Murin. Simuto na ko. Ibutang sa tunga. Sa tunga. Talaga may baho. Oh. Atik, chuk ko ni si Dudong Pawex ba? Sa Maria. Pagod, wala man. Ora gyapon, ipahanda po ko ninyo 15 seconds. Sige, talikod. Talikod dito, oh. 1. Ako na pong gikambyuhan ang ilang gilingi na notebook. Ako yung basahin. Si Dudong Pawex kung Lucio Absinot kay Absinot sa kay Bunot. Kadali, busy kayo. Sige, play na. Ako majikan be nga dili matag-an. Oh, sige na. Oh, sige. Ako na gyapong gunitan. Kunitan. Sige, kunite. Muton gapon. Abaho. Ihulog daw na niya daw. Atik, chuk ko ni Atong Dudong Pawex tag-ano ba? na ko dyan nakasulat. Sige daw. Sige ka na. Sige daw. Si Dudong Pawex o Lucio Absinot sa kay Bunot. Hala. Tanawa daw clear. Sige daw clear. Mura, tama jud. Tanaw na ko ha. Tanaw ako. Anan jud to niya. Sige daw. Si Dudong Pawex og Lucio kay Absinot sa kay Bunot. Hello! Ate kayo ba? Tanaw ka na. So magtanaw na po na nagkalikod man ko. Nya pagkahuman kamo ba dyan nasulat niya? Ako raman ang gitagna. Yawang Dudong Pawex. Uy, Gani, nabalaan mo daw niya daw. Unya, na-agore third eye ba? sunod na pod. No, kuyawa, oy. Ay, tadloy dami Dudong Pawex. Di unsa nimo? Sunod na lang kay manugay pa mong baka o kabaw. Unya, Uy. Anong jud niya? Gani, katuwa dyan. Hindi na dito saan ba? Ikaw na pud sunod. Gani, ako na po. Dapat akas kayo ka